Na ako'y lalaki, di jud ko mapakasal ana. Mas lalaki pa magporma ng aktor. Agay, murag mga anak na ko, agay. Relax lang, relax lang. Relax, pastor, murag mga anak na eh. Sus, pagdali na diha para mahuman na ni. Sus, ug wala ko nabuntis ba, di jud ko magpakasal. Unsa naman na, pre? Di ba sasalo, pre? Reklamador man kay ka, salamat ka, nabuntis ka. Di ba mo sugot akong pamilya nga ikaw akong pakaslan? Sa muka po din yoy, sige ba man moglalis. Suman magpakasal mo di. Unsa man nalipay mo gikasal mong duha? Kay murag nakita na ko sa inyo naong mugtok man kayo. Pakasal na lang ko, pastor, kay ugwa pa ni nabuntis, di ko magpakasal. Ug wala ko nabuntis, di jud ko pakasal nimo kay babae akong gusto. Ay nayabag, ganong magpakasal pa mong duha na wala man na may gusto sa inyo ang usag-usa. Sige na, pastor, sugdi na para mahuman na ni. Salamat ka kay naluoy ko ng bata. Kay kung wa pa ko naluoy ng bata, dili ta mo kaslon oy. Kay dili mo gud mabunyagan ang bata ron og dili mo agi kasal ang ginikanan. Pagdali na, pastor, kay giluod na ko aning gisuot ako. Sige, sugdanan ako. Ikaw po lalaki, musugot ka kaslon ganing tumboy? Musugot na lang ko, pastor, kay buntis man. Aw, naramday na. Ikaw, tumboy. Madawat nimo ning lalaki na babae man mong gusto. Musugot na lang ko, pastor, kay wala ko'y mahimo kay buntis ko. Na, karon pa ko ka enkwentro. Ako ang gikasal na pinugos mo nilang pagkasal. Ikaw lalaki, sure na jud ka pakaslan nimo ni? Wala na atrasahin ni. Sa man, pastor, kaslon minimo dili. Wala man jud kay motutol dira. Wala motutol? O sige, kiss the bride pero mutalikod ko kay giluod ko ninyo. Sus, hilas po ning pastora ni. Na ako'y lalaki, di jud ko mapakasal ana. Mas lalaki pa magporma ng aktor. Agay, murag mga anak na ko, agay. Relax lang. Relax, pastor, murag mga anak na eh. Unsa di ka? Wala ka nag-iyap sa bulan na adlaw nimong mga anak na ka? Dapat layo pag ikasal na mo. Unya nagyaw pastor, tabangi sa ko kay murag mga anak na ni. Agay, tabang, anak ko na ko. Pastor, tabangi ko unsaon man ni. Ikaw na bahalag ko drag imo ang punang anak. Mugawas sa jud. Sige yan, utungan, hapit na. Sige, utong. Utong pa, hapit na. Gawas ang ulo. Ah! Utong pa, hapit na. Ma, ma. Patay ning gawas na. Ma. Patay, pastor, akong anak liwat man si Mua. Ay, salamat, inggawas sa jud. Duda na ko ba, murag ikaw nakabuntis ani. Ilom dra ayon ni daot akong pangalan ha. Pastor ko. Piling limpyo, manggay ka. Manyakis ba kay kang pastura ka? Ilangga. Dili na tingali langga. Kid daw nakiko si Muhab. Kay gayon na jud ko ni Murok kabalo ba kadres tong barangay na daghan kay Marites diri. Langga, kasi masakpan ta ba? Dagan may naniniid sa tong relasyon. Masuyaon gi kayo no. Pero karon murag tulo na kay taka. Wa kay klaro, pastor, ha.